Si Bartimeo usa ka buta nga tawo. Apan wala kini mahimong babag diha sa iyang pagpangita sa tubag sa tulo ka importanteng pangutana sa kinabuhi. In seeing the answers to three of life's most important questions. And what are those? Una, ang unang pangutana mao kini, what do you want? Unsay imong gusto? Kung kita karon mangutana sa atong kaugalingon, unsa kaha ang atong gitinguha? Unsa kaha ang ato ang gusto? Siguro some of us drift from one thing to another. Mao ni akong gusto, mauna po ni akong gusto, mauna po ni akong gusto. Usahay, kini tungod kay wala kita masayod ug unsa gyoy ato ang gusto sa kinabuhi. Kay kalagmitan, nagtinguha man kita og daghang mga butang. That is why we are not satisfied. We are not contented of what we have. Since we do not know what we really want, we desire for many things na lang. Kung ang uban gasigig balhin-balhin, dili makontento, ang uban pud usab natapot tungod kay fixated kaayo on wanting the wrong thing. Mga igsoon ko ni Kristo, sa ato ang ebanghelyo karon, si Jesus nangutana kang Bartimeo, what do you want me to do for you? Usa may imong ipabuhat kanako? Og mitubag si Bartimeo, Master, I want to see. Magtutudlo, layhan kong makakita. Dili na kinahanglan ni Bartimeo ang maghuna-huna pa og unsay iyang gusto. Unlike most of us, right? Kay kalagmitan nato, kung siguro ang Dios mangutana nato, unsa may imong gusto? Siguro daghan patang huna-hunaon, usa makasulti kung unsa gyoy atong gitinguha. But for Bartimeo, gipangutana siya ni Jesus, ug nasayod siya kung unsay iyang gikinahanglan, unsay iyang gitinguha. Dili na kinahanglan ni Bartimeo ang maghuna-huna pa ug unsay iyang gusto. Nasayod man kita nga si Bartimeo usa ka manlilimos, beggar. Pwede man unta to siyang mangayo kang Jesus ug pagkaon o siguro kwarta. Kay basin wala pa siya makakaon ni adtong adlaw o aduna siya'y utang nga angay bayran. But he was able to see beyond immediate concerns and had insight into what he truly needed. So mga igsoon ko diyan ni Kristo, in asking what we want in life, we should also ask, what are our deepest needs? Sa atong ebanghelyo ni adtong miaging Domingo, si Jesus nangutana sa iyang mga apostoles nga si Santiago ug Juan, what do you wish me to do for you? Og mitubag sila. Unsa man to'y tubag nila? Grant that in your glory we may sit one at your right and the other at your left. So ato agayong makita diha sa ilang gitinguha ang tawhanong tinguha sa kadungganan o gahom. Usahay, no? We want the wrong things in life. Last October 1 to 8, daghan kayong ni-file sa ilang Certificate of Candidacy for 2025 elections. Ilabi na sa senators. Samtang nagkataas ang listahan sa mga kandidato nga nagtinguha nga mualagad, nakapamalandong ko, yes, this may be what they want, but are they the people our country needs? Mao nga, in asking what we want, we should not just consider what we desire, but also what others need. Maybe praying about what others need will also help us avoid wanting the wrong things in life.
Ikaduhang pangutana. Again, the first question, what do you want? The second question, what are you willing to give up to get what you want? Usay imong andam nga biyaan, wag tangon, aron imong makabot ang imong gitinguha. Aron iyang maangkon si Bartimeo ang milagro nga iyang gitinguha, he had to throw aside his cloak. Iyang giwakli, iyang gilabay ang iyang kupo. Ug siguro ang maong kupo, mao ang iyang gigamit sa pagdawat og coins. Sa ato pa, diha sa iyang pagwakli sa iyang kupo, si Bartimeo must have also discarded the alms he had spent all day collecting. Siguro iya pong gilabay ang kwarta nga iyang nag-gather sa tibok adlaw niyang pagkolekta. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, nothing comes to us free. Every yes we give comes with at least one no we have to offer. Every commitment needs sacrifice. Siguro kung moingon kita, nagtinguha kitang mosunod ni Kristo, siguro unsa kaha ang atong angay nga isakripisyo in order for us to get what we want. Ikatulong pangutana, to whom do you go to get what you want? To whom do you go to get what you want? Kang kinsa man ka moadto aron makuha nimo ang imong gitinguha. Diya sa pagkadungog ni Bartimeo nga gapadulong sa Jesus, wala siya mihunong sa pagsinggit, Jesus, kaliwat ni David, kaluy iintawon ako. Bisan og gipahilom siya sa mga tao, bisan og gigasab-an siya, mipadayon gyapon siya sa pagsinggit. Friends, mangutana kita, to get what we want, do we only depend on ourselves? Or ato abang gilakip ang Dios sa atong mga paningkamot? Sisters and brothers in the Lord, ato abang nakita nga ang mga importanteng butang sa atong kinabuhi, long hours and hard work, will never be enough to guarantee that we will achieve what our hearts long for. For example, bisan pa og pila ka oras ang imong gigahin sa pag-atiman sa imong mga anak, pagpaningkamot og panarbaho alang kanila, og pagtudlo kanila sa imong mga nakatunan, there is no assurance that they will grow up to be kind human beings, di ba? There's always a need to anchor our lives in God. Aduna gyoy dapat space ang Ginoo diha sa atong mga paningkamot. Kay nasayod kita nga diha sa Dios, walay imposible. Mga igsuon, diha sa atong pagpangayo og tabang sa Dios, diha sa atong pagduol sa Dios, ato apong tinghuaon nga unta ang ato ang gipangayo uyon sa iyang kabubuton. Sa katapusan, tulo ka importanteng pangutana sa kinabuhi. First, what do you want? This includes asking the question or questions, what do you need and what do others really need? Ikaduhang pangutana, what are you willing to give up to get what you want? Ikatulong pangutana, to whom do you go to get what you want? The second and third questions can help you evaluate your answer for the first question. But in the end, how do you really know if you want the right thing? Saon man nimo pagkahibalo nga ikaw nagtinguha og insakto? Si Bartimeo, human makadawat sa milagro, giingnan siya ni Jesus, lakat na, ang imong pagtuo mao'y nakaayo kanimo. But Bartimaeus, instead, wala siya mulakaw palayo ni Jesus. Instead, he followed the Lord as he went on his way. This is the proof that Bartimaeus not only could see, but he could see
the light. Now, friends in the Lord, how do you make sure you want the right thing? The first step is when you consider not just what you want, but also what God wants. Tinuuray ang imong gitinguha kung kini uyon sa kaubuton sa Dios. Busa hinaot unta nga ang ato ang mga gitinguha magtabang kanato sa pagsunod kang Kristo sa pagpadayag sa gugma sa Dios. Amen.